Sa dili pa nako sugdan pagbatbat ang akong gamayng sugilanon, tuguti ako nga mangayog katahuran diha kaninyo, mga pinanggang tigpaminaw. Mayong adlaw mga kahigalaan nga nagsubaybay ni ining among gamayng programa sa Artistang Hilaw. Dili na mangyud lilong diha kaninyong tanan ang akong pangandoy nga makakaplag sa usa ka binuhat nga makahatag kanako sa dughanon ug lawas nung kalipay. Apan hangtod karon wala pa gyud nako makaplagan ang maong binuhat. Nagimugna sa labang makagagahom alang kanako. Sa tinud lang, aksyon na pud kog kabalaka sa mudos sa mga gwapa karong panahon na. Dili man tanan, apan daghan gyud na sila. Daghan sila nga mosugot makig-date sa akua. Kay nagtuo sila daghan kog kwarta nga ilibre sa ilaha. Naapay ka usa, nag-uban mi sa usa ka kwarto nga mabugnaw. Napinutos ang kama sa puti nga panapton. O sa kagilok, ako nakatulog kung taon. Apan naunsa ba nga sa akong pagmata, nawala naman siya. Gibiyaan ko niya nga nag-inusara, walay sapot ug walay pitaka. Pero wala na lang pud ko mabalaka, kay ang sulod sa akong pitaka, mga resebo raman ug cash 200 ra. Pikat niya. Busa karon ako naniguro na, nga dili ko makakitag babae nga dagway og kwarta. Dili na ko sa mga babae nga kusog mukaon, pero dili ko pahikapon. Dili na ko pailad sa mga sexy o mga baby face sa Facebook. Labi na kong Vivo, Samsung ug Oppo ang ilang cellphone. Dili na gyud ko. Bahala mo diha. Busa karon, nakontento na lang ko kay Pikachu. Walay libog, walay yaw-yaw, walay gasto. Nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit itungodan ang bisyo ha daghang nabuang ug natigbak pa. Hey hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit ginabuhi ay sayang ha undang ilikayin na kanang druga. Tama ng bisyo nga makapirwisyo ngano magsakripisyo sa way benepisyo. Di ba nagsugod ra ka sa tilaw-tilaw nadala sa barkadang hilig og tiaw-tiaw ni otro kay lami man di ay paminaw makasuyo kay palibot perdi ka tin-aw kondisyon daw dili na gyud ka kapuyon lamis paminaw pero ang utok dauton karong adik na nawala na tanang plano kung naay kwarta paingon na sa shabu na akay pamilya na limtan ng obligasyon bisyo ang giuna pamilya na konsumisyon leksyon na unta angay nakamakakaton undang makadaot angay nakamagmatngon kung magpadayon dili maayong paaboton isulod sa prisuhan o isulod sa kahon. Hoy dik ay nagadik-adik ang druga makadaot undang inagamit itungodan ang bisyo ha daghang nabuang ug natigbak pa. Hey hoy dik ay nagadik-adik ang druga